Sergeant! Sergeant, makinig ka sa akin. Tayong dalawa lang ang naiwan sa kampo. Kaya bantayan mo ng maayos ang perimeter natin. Dahil malakas ang kutob ko, nasasamantalain to ng kalaban para lusubin tayo. Kung naaga ni kontra, kinanglan abdik judayon. Ipakita judayon ang pagkakardo dalisay. Okay sir, ako bahala. Ako po itong sugawan ng giingon ni si Sir Montano nga, Unstoppable Savage! Anong savage? Putang ina, wag kang mag-email ha? Hindi yan email sir. Ano yan? It's a Mobile Legend. Kala ko email. Commander Dugoy, in English, Dugi, sa Bisaya, Iro, please, come in. Commander, na-mission na namin ang perimeter ng ignorante Praton. Okay, babanatan na namin. Time out to sa direct. Akong pusel nga nung di man ni mo aso. Unsaon man ni anak pag-aso? Nga dili man gani ko kay bawo mo edit ug unsaon pagpasigaan ng pusel. Na, pangutana po direct kung saan pag-edit. E bate kayo kung dili mo siga ang pusel. Nangutana na gani ko, ang problema kay dili pud kabalo ang akong gipangutana. Na, pareho gid mo mga botol direct. Mayo gid mo ubanon. Ay kung ingnang butol ha kay basig ikaw noon akong paedito niyan eh. Nagproblema pa man ganita sa akong cellphone kay full na ang storage. Dili naman ganita ka-download og mga sound effect. Na, mao na. Sige magugag download og mga bold. Maong daliran na po ng imong storage. Bold ba oy? Unsang kita nimo sa kuha para panood og bold? Ikaw ra man gani siguro? Kaya ang imong naong murag trader sa bold. Anak ng pating muntik na ako doon ah. Hoy! Kadayaan man ninyo! Wa pa gani may kabantay, mamusil dayon mo! Pagbantay mo! Ako na pod! Double kill! Anak ng pating bagong aksyon yun ah. Wala pang nakagawa nun, ako pa lang. Sakit lang akong lubot. Mga taga-ubos, mga mongoloid. Mga taga-igbaw, mga ignorante! Mga taga-ubos, mga best out. Grabe si Commander. Ayaw pa yung napisot kay Mapil ko. Unsa tuingon nila, sir? Pisot ka daw ko no! Yate maninood ay. Mga taga-igbaw, mga kawatag manok. Sus! Hapita! Kuha makaupo, patay unta! Anak ng pating, ba't ayaw tamaan? May mga anting-anting yata to ah. Bakit hindi sila mga igo? Atras! Hoy naon sa man kang anong kahinay man nimo mudagan mo ra man kag tikalibangon. Unya na, sir. Malibang mo sa ako, sir. Tanawa? Hoy unya nakalibang kay maabsanta. Ay, dili, sir. Malibang ko, sir, kay
Maabsan ra man gyapon ta kun dili ko malibang kay hinay man kumudagan. Pagbantay na lang dira sir. O sige, kalibang na! Gawas na, gawas na, gawas na. Gawas na. Pagdali diha kay... Sus, kalibang-kalibang pa, oy! Kita nga gigukda na ganita! Hala na sila pagdali, dinahon niya na nahon na! Nahon niya na. Nahon na! Unya na. Wa mo ka pa ni maho. Usay ba? Naligo mo kanina. Adili sa pasabot. Iyo ko bog tae. Dire tagay dire. Kapahog tae. Dire tagay. Dali usak. Kita sila, hinliko. Kay nahadlok sa imong tae. Nahadlok sa imong tae. Aper. Tayong dalawa lang ang naiwan sa kampo. Action. Commander, namiso na namin ang Kriton. Kaloyos diri ko. Nay, naghap-hapa eh. Titubol. Abo ako. Wala. Action. Pak! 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 Na, pareho gid mo mga botol direk. Bagay gid mo ba? Una. Action. Action. Nya nawa mo muko dayon nagpasina. mga taga-ubos, mga mongguloy. Ang adto ay ngadtong kamera. O ngadtong abo. Sige daw. Ay, Ay dili sir, malibang gid ko sir kay doon. Kabahog gid ta eh, otro. How man na unsa man? shout out. Mag-comment pero na. Wa siya mag-ingo na i-shout out ngan lang oy. Wa man siya mag-ingo na. San? San? Ina-comment sa video. Ay ayaw na oy, mahaplan ta. Ngan lang niya. Oh, Shout out. Shout out. Shout out ah. Shout out yung sa mga shout out ko ba siya Ayaw na lang i-screenshot. Shout out na lang. mag-comment sa iyo. Basta shout out ang dili sa awan oy. Pangalan lang isa. May lang gani kay may nalibang ug wa nalibang. Apan yun. Bulong dan kayo. Nakadlok ra sa tae. Okay. What's up mga ka-ignorante? Shout out kay Remark Pahid. So salamat kaayo sa pag-share sa amo ang video. Og shout out po kang Kuya Dinis Kuya Dinis Rosas Munares. Shout out pa dai kang Jilre Bolotano. What's up mga ka-ignorante? Shout out po dahil sa taga Mabini na si Greg Ryan Atilano og kang Cuevas Jeffrey og kang Dona Munares. Daghang salamat. Ay tama na. Team Ignoranti, ang Viners ng Masbati. Smile ang sikreto para maging maganda at gwapo. At dahil good trip and laugh trip tayo, kami ang maghatid ng mainit na kasiyahan sa inyo. Kaya join na sa Comedian Squad through following and subscribe.